Ang mga Pagdawat incumbent Mayor Radaza sa Kamot incoming Mayor Ahong Chan ato sa proclamation sa mga mananaog nga kandidato sa pinilian niya itong Lunes, Nikatap sa social media. Siloan meron din sa report. Nikatap karon sa social media, kiningkuha sa usa ka netizen diin makita nga human maproklamar si Mayor Radaza isip bagong kongresista sa Lone District sa Lapu-lapu, mikanaog siya sa stage sa session hall o giduol ni incoming Mayor Ahong Chan. Mitunol sa iyang kamot aron alalayan si Radaza sa pagkanaog niya sa stage. Apan wa dawata ni Radaza ang kamot ni Chan. Ang naaswing video miani og nagkalain-laing mga reaksyon. Wa ko magatuog yun nga mahitabo to no nga ingon ato kay nga ako ang pagduol kaniya, ako siyang giasisan sa pagkanaog kay kibaw ko nga lisod baya to ang hagdanan nga way gunitanan. Pero ako magdaong nga giwakli ang akong kamot, pero siguro sabton lang nato siya. Sabot lang ta kay siguro dili pa ka dawat sa maong hitabo. Pag-offer niya sa iyang kamot is may going down. Pag going up, wala. Pero anyway, wala man sad po ko lang adto kay you know me fully well nga transparent man gyud ko. Ug kung sa akong feeling, unsay ko anak ko, yung nanaraman ko. And I don't know kung if somebody is trying to make it big. Matud ni Radaza, dili na angayang padakon pa ang maong issue, inay mas maayong mo focus sila sa tagsa-tagsa nila ka mga trabaho. Apan aduna pabay puruhan nga magkauli ang duha ka kampo ug magkahiusa sa pagduma sa dakbayan sa Lapu-lapu. Nahuman naman ang politika, no? Siguro ang ato mo trabaho ta. Kalimtan na nato ang politika, tutukan nato ang problema nga atong giatubang karon nga dako kaayong hagit, no? Nga gipanglantawan sa katawhan ng nagpaabot sila og dako jud kayong kausaban sa ato ang syudad. Ang pagkontra namo is sa politiko. When it comes sa trabaho, lahi ra sad akong trabaho kay congressman mako. Lahi ang sa mayor. So mao na siya. Anyway, siya sa iyahang pagka-mayor, siya mo da sa tanan niya nga kuan dadunon. Matod hinuon ni Radaza, gihanay na sa ilang transition team ang gikinahanglang mga dokumento alang sa hapsay nga turnover ngadto sa bagong administrasyon. Taliwan ning kasungian karon sa politika dinhi sa dakbayan sa Lapu-lapu, malaumon ang mga upunganon nga unta dili maapektuhan ang serbisyo ngadto sa katawhan. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.